Kini atong latest weather update Tuesday, September 13, 2022. Padayon natong gi-monitor ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Ganihang alas 4 sa buntag ang sentro ng Tropical Depression na asa 1,720 kilometers silangan ng extreme northern Luzon na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 55 kilometers per hour. Weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally for weather gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kining mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Ini si Jomar Clarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.